Importante ba ang pagpabautismo diha sa tubig? Ato ka ng tubagon. Before anything else, adunay usa ka pangutana, ngano man lagi itong tao nga kauban ni Jesucristo nga gilansang sa cross, naluwas man lagi ito bisag wala siya bautismo. Well, human sa mga pipila kagutlo, ato usab ka natagaan og dako kayong pagtagad. Magsugod ta sa Buhat kapitulo 8 bersikulo 12 nagsulti apan sa diha nga nagpanuo na sila kang Pilipi sa magbantala niya sa mayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios o sa ngalan ni Jesucristo na nagpabautismo sila nga mga lalaki o mga babae. Nabautismuhan sila mga lalaki o mga babae human nga na nagpanuo sila. Kinahanglan mataw gyud ta pag-usab. Mao na ang sulti ni Ginoo si Kristo sa Juan kapitulo 3 bersikulo 5 nga sa pagkatinuod magaingon ako kanimo gawas kon ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ang isyu mao ang pagsulod o ang dili pagsulod sa gingharian sa Dios. Ang kinahanglan mataw sa tubig ug sa espiritu. Ngano man, gumikan kay kini, ang tubig nga gisgutan diha mao'y simbolo sa paghuga sa atong mga kasalanan. Tito 3:5. Kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong, kundi tungod sa iyang kaluoy. Pinaagi sa paghugas sa pagkatao pag-usab ug sa pagkabag-o diha sa Espiritu Santo. So, ang pinaka-highlight sa gisulti ni Tito 3:5 nga ang paghugas sa pagkatao pag-usab nga gikan sa sulti ni Jesus Christ nga kinahanglan mataw o iganak pag-usab sa tubig ug sa espiritu. Ang isyu makasulod or dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ang Juan 3:5 nagsulti gawas ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu dili siya kasulod sa gingharian sa Dios. Kining bautismo or kining pagpabautismo buhaton kini diha sa daghang mga tubig. Gumikan kay ilubong man ta didto mga kaigsunan sa maong tubig. Mga sitas nini diha sa Roma kapitulo 6:4 nagkanayon busa pinaagi sa bautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon aron nga maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay pinaagi sa himaya sa amahan kita usab managawi diha sa kabag-o sa kinabuhi. Unsa kuno? Nga kita pinaagi sa bautismo igalubong. Nganong ang gihulagway ni Apostol Pablo diha sa Roma bahin sa bautismo paglubong. Gumikan kay ang bautismo kinahanglan buhaton pinaagi sa daghang mga tubig. Usa ka example niini sa Buhat kapitulo 8:35 og si Filipe mibungat sa iyang baba og ang maayong balita mahitungod kang Hesus iyang giwali kaniya nga diha magsugod sa maong bahin sa kasulatan. Og sa nagpadayon sila sa pagpanaw nahiabot sila tubig og ang yuno kumingon tan-awa ana ay atabay unsa pa may makaulang sa akong pagpabautismo. Og si Filipe miingon kung ikaw nagatuo uban sa tibuok mong kasing-kasing mahimo. Og siya mitubag, ako nagatuo nga si Jesucristo mao ang anak sa Dios. Og misugo siya sa pagpahunong sa kalisa og silang duha og si Filipe og ang eunuko nanaog ngadto sa tubig og iyang gibautismuhan siya. Og sa nakahuas na sila gikan sa tubig, si Filipe gisakgaw sa espiritu sa Ginoo og ang eunuko wala na makakita kaniya og sa iyang pagpanaw. Og sa iyang panaw mipadayon siya nga nagmalipayon. So dinhi makita nato nga gi-administer ang bautismo sa daghanang mga tubig. Kay kung moingon sila nga pwede na way daghang tubig, katong eunuko mikuha lang untag baso o mikuha lang unta ditong mga tubig ginagmay o gi-administer ang bautismo pinaagi sa pagbabasa sa ulo or uban pa. Apan makita nato nga ang bautismo diri pinaagi sa daghang mga tubig. Kinsa may great example nga gibautismohan sa daghang tubig?
natural ang atong Ginoong Hesukristo. Mateo chapter 3 verse 16. Og sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig. Kung ang bautismo dili daghan, so dili unta siya makahawas diha sa tubig. Apan siya mihawas sa tubig, buti pasabot ang bautismo i-administer gyud sa daghang tubig aron igalubong kita uban kaniya sa kamatayon. So og sa nabautismohan si Jesus siya nahihawas dayon gikan sa tubig og tan-awan nabukas ang kalangitan og iyang nakita ang espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon sa salampati. So unsa kuno kinahanglan nga mabautismuhan diha sa daghanang mga tubig. Pangutana, angay bagihapong bautismuhan ang usa ka tawo nga relihiyoso na, matarong na, may nampuon na, masimbaho na o buutan na? Ang tubag usa ka pananglitan, do nagyoy tawo sa Biblia nga buutan na, may nampuon na, masimbaho na, manggihinatago na og ang iyang pangalan usa ka kapitan sa Italianhon og si Cornelio. Buhat 10:1 hangtod sa 2, ingon ini ang pagkahulagway sa Biblia kung unsa siya kapag ka maayo nga tao. Og dito sa Cesarea, may usa ka lalaki nga ginganlan si Cornelio nga kapitan sa kasundaluhan nga ginatawag sa nga panon nga Italianhon. Siya may usa ka taong masimbahon og uban sa iyang tibuok panimalay, siya mahadlokon sa Dios. Nagahatag og daghang limos ngadto sa mga tao og nagampo kanunay sa Dios. Ang iyang binuhatan mao ni, siya usa ka taong masimbahon og ang tibuok niyang panimalay og siya mahadlokon sa Dios, naghatag siya daghang limos ngadto sa mga tao og nagampo siya kanunay ngadto sa Dios. Kini nga upat nga karakter nga naa niya dili ni basta-basta. Makaingon ta nga kung mamatay siya, pwede na siyang maluwas. Gumikan sa iyahang attitude, ang iyahang batasan, ang iyahang pagkarelihiyoso was completed mga kaigsoon sinindot kayo nga binuhatan. Apan kung imo basahon ang buhat kapitulo 10 sa tibok niyang kapitulo mga bersikulo, imong mabasa nga gipadadaan gyud siya mensahero. Si Pablo samtang tuwa sa baybayon sa Jope, gipakuha sa mga sundalo, pinagi revelasyon sa mga anghel, human siya nga nakampo, og si Pedro naabot gyud dito sa iyang panimalay. Og unsay nahitabo sa 44 sa the same gihapon nga chapter, samtang si Pedro nagsulti pa niini, ang Espiritu Santo mikunsa diha sa tanan nga nakadungog sa pulong, og ang mga magtutuong may sirkonsisyon nga nanguban kang Pedro nahinganga nga ang grasa sa Espiritu Santo gibubo manusab diay diha sa mga hintil. Kay sila nakabati man sa mga hintil nga naglitok sa laing mga pinulungan o na nag-amahan sa Dios. Unya si Pedro miingon, aduna ba'y makasalanta sa Dios aron dili kabautismuhan sila nga nagpakadawat sa Espiritu Santo sama kanato. Og iyang gisugo sila sa pagpabautismo sa ngalan ni Jesucristo. So dili di ay ikagarantiya nga buutan na ka, may nampuon na ka, masimbaho na ka, og manggihinatago na ka, usa nga na makasud ka na niining maong butang nga gitagana sa Dios. Doon na di ay bautismo nga kinahanglan nga atong sudlan o mahitabo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Atong kuwag pananglitan si Cornelio nga buutan na siya, manghinatago na siya, may nampuo na siya og madluko na siya sa Dios, apan gipadalaan gyud siya tao kay kuwang pa ang iyang pagpangalagad, kuwang sa bautismo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo, bautismo diya sa tubig, bautismo diya sa daghang mga tubig. Ang pagtuo ug ang pagpabautismo kinahanglan. Ang bautismo dili pwede according sa mga nabasa, kinahanglan makaakibat gyud diha ang pagtuo. Buhat 16:31 og kaniya mitubag sila nga nag-ingon, tumuo ka sa Ginoong Hesus ug maluwas ka, ikaw ug ang imong panimalay, og ang pulong sa Ginoo ilang gisulti kaniya og sa tanang diha sa iyang balay, og sa gipasakana niya sila sa ilang balay, iyang gidulutan sila pagkaon og uban sa iyang tibuok nga panimalay. So wala na apil ang 33 ug sa 33 mabasa na to nga gibautismuhan sila mga kaigsunan ni Apostol Pedro.
Bisan pa ang mga disipulo ni John the Baptist, bisan pa ang disipulo ni John the Baptist, mga kaigsunan, gibautismuhan sa mga igsoon. So sila ang pinakaunang baptist sa Biblia. Buhat 19:1, o samtang dito si Apollo sa Corinto, si Pablo, tapos niya malatas ang kayutaan sa ibabaw, nahiabot sa Epeso, diin iyang gikahibalag ang pipila ka mga tinunan. O siya mingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diha nga mingtuo na kamo? O sila mingon kaniya, wala. Wala man gani kami makadungog nga aduna di ay Espiritu Santo. So busa gibautismuhan sila ni Ginoo ni Apostol Pablo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Kini mga kaigsunan, no? Pamatuod nga important and essential, importante gyud ang bautismo alang sa usag-usa. Bisan pagani mga kaigsunan, ang usa ka evangelist, usa ka batid sa kasulatan, usa ka pastor, butang nato sa atong panahon ron ba, usa siya ka pastor. Bisan pa ang batid sa kasulatan, maayong magwawali nga si Apolos na bautismuhan usab siya. Buhat 18:24. Og unya miabot sa Efeso ang usa ka Hudyo nga ginganlang si Apolos nga didto na tawo sa Alejandria. Siya mo usa ka tawo nga maayong manulti, kuyaw mawali, og batid sa kasulatan. So dili basta-basta, knowledgeable and know how to speak, nindot mawali siguro. Siya gikatun-an mahitungod sa dalan sa Ginoo, og maingon nga madasigon man siya sa espiritu, siya nagsulti og nanudlo nga sibo gayod sa kaagi ni Jesus. So ang iya pong wali sibo gayod. Take note, wali niya sibo gayod, so di malalis. Daghang mga tao nga mingon kami mo'y sibo. So kini si Apolos sibo gayod. Og matud pa sa Biblia, ingon ini ang pagkasulti, bisan tuod nga ang bautismo nga iyang nasinati maura ang kang Juan. So bot pasabot ini, human na siya na baptize, pero giusbang gyapon siya bautismo, no? Ato ning isunod og topic, sunod nga video na to. So bisag na human na siya bautismo, giusban siya bautismo nga naman, og dito sa sinagoga siya misugod sa pagsulti nga masaligon kaayo. Apan sa pagkadungog niya kang Priscilla og ang Aquila, si Priscilla og si Aquila kauban ni kanunay ni Apostol Pablo. Og sa pagkadungog kaniya ni Priscilla og ni Aquila, siya ilang gidala sa ila og kaniya kang Apolos. Ang tinuuan sa Dios ilang gisaysay sa labi pang sibo gayod. So kung mas sibo ang wali ni Apolos, mas nindot og sibo ang iyang wali kini si Priscilla og si Aquila, whereas kauban or membro butang si Priscilla og ni Aquila ni Apostol Pablo sa dihang nakadungog si kining si Apolos, giusban siya bautismo sa ngalan ni Hesukristo. Mabasa nato na dito sa Buhat kapitulo 19. O sa pangutana nga naman lagi nga naluwas man tong kauban ni Jesus nga gilansang sa krus nga wala man to'y bautismo. Ingon pagani si Jesus, today you will be with me in paradise. So ato ning tubagon, ang tumag gumikan kay niadtong panahon na wala pa'y sugo sa bautismo. Kadtong panahon sa buhi pa si Jesus, wala pa'y kasuguan sa pagpamautismo. Nahimo lamang ang pagpamautismo nga sugo o sugo sa pagpamautismo human siya na banhaw. Og mahinungdan nga luwas kadtong iyang katupad, apan alang sa atong panahon aduna nay sugo sa pagpabautismo, sa pagpamautismo alang sa usag-usa. Nan karon unsa may angay tang buhaton? Buhat 2:37, og sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing, og kang Pedro og sa ubang mga apostoles sila nangutana nga nagaingon, mga igsoon, unsa may among pagabuhaton? Og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo o pabautismo kamo ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Og madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Kinahanglan na gyud ang bautismo. Kay
ang mutuo og magpabautismo maluwas. Marcos 16:16. O ang hula nganong may bautismo man kay ingon si Apostol Pedro sa unang Pedro 3:21, agig hulad niini ang bautismo usab nagaluwas kaninyo karon. Dili ingon nga paglugod sa buling gikan sa lawas, kundi ingon nga pangamuyo diha sa tubangan sa Dios alang sa maayong kaisipan pinaagi sa pagbanhaw ni Jesucristo. God bless us all. Ang Dios magauban.